become what we eat. Gather the people, enter the feast. All are invited, the greatest and least. The banquet is ready, now to be shared. Join in the heavenly feast that God has prepared. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie Glory to God in the highest, and on earth peace to people of good will. We praise you, we bless you, we adore you, we glorify you, we give you thanks for your great glory. Lord God, heavenly King, O God, Almighty Father, glory to God in the highest, and on
Praise to you, Lord Jesus Christ, King of endless glory. Praise to you, Lord Jesus Christ, King of endless glory. From the bright cloud the Father's voice is heard. This is my Son, the Beloved, listen to him. Praise to you, Lord Jesus Christ, King of endless glory. Praise to you, Lord Jesus Christ, King of endless glory. All that we have and all that we offer comes from a heart both frightened and free. Take what we bring now and give what we need. All done in His name. Some would rely on their power, others put trust in their gold. Some have only their Savior, whose faithfulness never grows old. All that we have and all that we offer comes from a heart both frightened and free. Take what we bring now and give what we need. All done in His name. Sometimes the road may be lonesome. Often we may lose our way. Take courage and always remember, love isn't just for a day. All that we have and all that we offer comes from a heart both frightened and free. Take what we bring now and give what we need. All done in His name. Holy, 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 Lord God of hosts, heaven and earth are full of your glory. Hosanna in the highest. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest. Hosanna in the highest. When we eat this bread and drink this cup, we proclaim your death, O Lord, until you come again.
Prayer of St. Ambrose. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord Jesus Christ, I approach your banquet table in fear and trembling, for I am a sinner, and dare not rely on my own worth, but only on your goodness and mercy. I am defiled by many sins in body and soul, and by my unguarded thoughts and words. Gracious God of majesty and awe, I seek your protection. I look for your healing. Poor troubled sinner that I am, I appeal to you, the fountain of all mercies. I cannot bear your judgment, but I trust in your salvation. Lord, I show my wounds to you and uncover my shame before you. I know my sins are many and great, and they fill me with fear, but I hope in your mercies, for they cannot be numbered. Lord Jesus Christ, eternal King, God and man, crucified for mankind, look upon me with mercy and hear my prayer, for I trust in you. Have mercy on me, full of sorrow and sin, for the depth of your compassion never ends. Praise to you, saving sacrifice, offered on the wood of the cross for me and for all mankind. Praise to the noble and precious blood flowing from the wounds of Kaluyang dagdag sa Diyos nga makagahom sa tanan, pasayloon sa ato mga sala, dadoon da kita niya, ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos dito sa langit.
Umagampo kita. O Diyos nga gamahanan o maluluyon, panalipdi kami sa tanang katalagman. Hatagi kami kagawasan sa Espiritu o kaayuhan sa kalag o lawas. Aron makatuman kami sa imong ipabuhat kanamo dinhi sa yuta. Hiniyamong gipangayo pinagi sa mong Isu Kristo imong anak nga buhi ug hariban kanimo sa Espiritu Santo. Diyos nga usa hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Miadto si Elias sa Safta, ug pag-abot niya sa ganghaan sa syudad, may usa ka byuda nga nangahoy, ug gitawag niya ang byuda ug giingnan. Palihog, dadi ako jutayng tubig aron makainom ako. Samtang nagkuha siya sa tubig, gitawag na usab niya ang babayi ug giingnan. Hatagi usab ako gamayng pan. Ug miingon ang byuda, saksi ang Ginoo nga imong Dios, nga wala ako makaluto og pan. Aduna lamang ako'y usa ka kumkum nga harina ug jutay nga lana sa olibo. Nangahoy ako aron lutuon ko kini alang kanako ug sa akong anak, aron makakaon kami sa dili pa kami mamatay. Ug miingon kaniya si Elias, ayaw kabalaka, buhata ang giingon mo, apan himui una akong jutayng torta ug dad-a nganhi kanako. Ug pagkatapos, paghimo usab alang kanimo ug sa imong anak. Kay nag-ingon ang Ginoo, ang Dios sa Israel, dili mahurot ang imong harina, ingon man ang imong lana, hangtod nga paulanon na sa Ginoo. Milakaw ang byuda, ug gihimo niya ang giingon ni Elias, ug wala siya kabsig kalanon, sulod sa daghang mga adlaw. Wala mahurot ang harina ug ang lana, sumala sa gisulti sa Ginoo, pinaagi kang Elias. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo, ang atong tubag, dayga ang Ginoo kalag ko. Padangat sa katarong alang sa dinaugaon, nagahatag og pagkaon sa gigutom, ang Ginoo nagaluwas sa mga bihan. Dayga naghatag og pagtanan
paghari hangtod sa kahangturan. Ang imong Dios o Sion, latas sa tanang kaliwatan. Hallelujah. Dai ka ang Ginoo, kalahag mo. Dai ka ang Ginoo, kalahag mo. Pagbasa gikan sa sulat kadto sa mga Hebreyo. Kay wala mosulod si Kristo sa balaang dapit nga hinimo sa mga tao nga hulad lamang sa matuod nga balaang dapit. Misulod siya sa langit diin nangatubang siya karon sa Dios alang ug tungod kanato. Ang pangulong pari sa mga Hudiyo musulod ngadto sa balaang dapit matag tuig dala ang dugo sa usa ka mananap. Apan wala mosulod si Kristo aron paghalad sa iyang kaugalingon sa makadaghan. Kay magantos unta siya sa makadaghan sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Hinunua, nagpakita siya karon sa makausa ug alang sa tanan sa nang hinapos na ang tanang panahon. Aron pagwagtang sa sala pinagi sa paghalad sa iyang kaugalingon. Kinahanglan mamatay ang tagsa-tagsa sa makausa. Ug tapos niya na hukman siya sa Dios. Gihalad usab ni Kristo sa makausa aron pagwagtang sa mga sala sa daghang mga tao. Mupakita siya sa kaduhang higayon dili tungod sa sala kundi sa pagluwas kanila naghulat kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Palihog manindog. Bulahan ang miila nga sila kabus sa mga butang espirituhanon kay ila ang gingharian sa langit. Ang Ginoo manaa kaninyo. Araw sa Panginoon. Ang Ebanghelyo sumalan ni San Marcos. Mayaon ikaw, Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinun-an, pagbantay kamo sa mga magtutudlo sa balaod nga gustong magsuroy-suroy nga magsulob og mga tag-as nga bisi ug buot nga yukbuan sulod sa mga merkado nga nagapili sa mga lingkuranan nga linain sulod sa mga sinagoga ug sa mga dapit nga labing maayo sa mga kumbira. Nandupig sila sa mga byuda
ug nangilog sa ilang mga katigayunan, ug unya nagpasundayad ug tag-as nga mga pag-ampo atubangan sa mga tao, labi pang makalilisan ang ilang silot. Samtang naglingkod si Jesus doon sa pandudanan sa templo, naniid siya sa mga tao nga nanghulog didto sa ilang mga halad. Daghang dato nga naghulog og daghang kwarta. Unya miduol sa hulganan sa halad ang usa ka byudang kabos ug mihulog og duha ka dako. Gitawag ni Jesus ang iyang mga tinun-an ug giingnan. Labi pa sa gipanghulog sa uban ang gihulog nining kabos nga byuda, kay ang uban mihulog sa sobra sa ilang bahandi. Apan siya bisan sa iyang kakabos mihatag sa tanan nga iya gihatag niya ang tanan nga iyang gisaligan aron mabuhi. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mayong buntag kanatong tanan. Ginaingon, he who sings praise twice. Sa ato mga pag-ampo kung awiton, sama nga kita naka-ampo sa Ginoo sa makaduha. Sama sa atong pag-awit sa salmo. Daiga ang Ginoo, kalag ko. Kay giingon sa salmo, gibuhi sa Ginoo, gibuhi sa Ginoo ang mga ilo ug ang mga balo. Sama sa byuda sa unang pagbasa, tungod sa iyang pagtabang sa propeta sa Dios nga si Elias. Wala siya kabsig kalanon sulod sa daghang mga adlaw. Wala mahurot ang harina ug ang lana sumala sa gisulti sa Ginoo pinaagi ni propeta Elias. Nahitabo kini human mihangyo si Elias dito sa Sarepta nga sa daghang panahon, sa taas nga panahon, adunay gutom ug walay ulan ug ang byuda magaluto na unta og torta sa iyang katapusang harina ug lana nga pagluto ug dayon dili mahibaw-an kay mo natoy katapusan, magpaabot sila sa katapusan sa kinabuhi. Pantungod
kay mituo sila sa propeta sa Dios. Giingnan ayaw ka balaka, salig lang sa Dios. Sa mausab sa atong ebanghelyo, nagahisgot og lain nga byuda ang iyang katapusang kwarta. Sa panahon sa atong Ginoo, ang mga byuda makaluluoy, walay katagad kanila, walay jutayra ang ilang mahimo ug maglisod pag-ayo ug nahitabo nga iyang kwarta duha na lang kadako katapusan nga iyang mahimo, pero tungod kay misalig siya sa gahom sa Dios dito sa templo, ang Ginoo nga makagahom og maluluyon manimati saya mga pag-ampo mo kanang iyang gihulog ang katapusang duha kadako dito sa panudanan sa templo ug pagkakita sa atong Ginoong Hesus mingon ang atong Ginoo kay ang uban mihulog sa sobra sa ilang bahandi. Apan siya bisan sa iyang kakabos katapusan niyang duha kadako mihatag sa tanan nga iya gihatag niya ang tanan nga iyang gisaligan aron mabuhi. So ang duha kadako katapusan nga iyang gisaligan apan sa pagtugyan niya sa Ginoo, nagtuo siya nga ang Ginoo mao nay bahala kaniya. Ang Ginoo mao'y magpahimutang sa iyang kinabuhi. Ang Ginoo mao'y magabuhi kaniya. Kay ang Ginoo iyang gibuhi ang mga ilo ug ang mga balo. Ug sayod kita sa atong panahon karon, pipila sa atong mga kaigsuonan tungod sa COVID, nahimo nga mga ilo ug nahimo nga mga balo. Apan salamat sa Dios, ang bisan nagikahandukan o ikalisangan ang COVID, pero ang gahom sa Dios mas labaw pa. Ug mo ka na sa mga pagsubay-subay nako sa mga katapos sa mga duha ka semana. Kaysa mga miaging duha ka bulan, moabot ang mga cases sa matag adlaw 22,000 a day. Pero yani mga duha ka semana miabot siya minaog gikan sa mga 5 nahimong 4 nahimong 3 nahimong 2,000 ang cases sa tibuok Pilipinas. Miabot man gani sa miaging 3 ka adlaw na naog ngadto sa mga 1,300 case a day sa tibuok kalibutan. Bisan tuod kini mga duha ka adlaw nga may labay ni sa kasika ug jutay mao kana nga mga eksperto nga nagatabang kanato tungod dako kayo nahimo ang bakuna
ug matud pa sa mga pagsubay-subay pangitan ang mga nangamatay tungod sa COVID. 93%. 93% ang may panaw tungod kay wala sila mabakunahe. Ug tungod sa kampanya sa atong kagamahanan nga mabakaunahan ang kadaghanan mo kana nga hinay-hinay gituuhan nga sa dili pa matapos ang tuig o pagsugod ba sa bag-ong tuig nga wala na ang COVID. Kaya ang Ginoo mas gaymahanan kaysa COVID. Ato lamang likayan, pananglitan kung maayo na ang sitwasyon nga dili kita magpasagad, magbantay gihapon kay pananglitan katong naay lockdown sa una nga walay makapanglakaw yung pwede nang makasuroy niadtong adlaw dito sa Dumaguete. Murag Tiangge ang tibuok Dumaguete kay daghang kay mga tao sa tibuok probinsya midugok sa Dumaguete ug nalisang pag-aayo ang LGU nga wala nay distancing. Daig ang Ginoo kalag ko kay gibuhi sa Ginoo ang mga ilog ug ang mga balo sa atong pag-ampo. O Dios nga gamahanan ug maluluyon, panalipdi kami sa tanang katalagman. Ayaw kabalaka, salig sa Dios, manindog. Tanan, Nagatuo nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Yanak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usa kang iniya samahan. Pinagi kaniya nahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tawo alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay og gilubong. Sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug sa iyang gingharian nga walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahanog sa anak, dungan sa mahanog sa anak. Gisimba siya og gihimaya ug misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa Santos, Katoliko, Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa paisuluan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. ang biyuda dito sa templo mihatag sa tanan niyang gihuptan ngadto sa Ginoo. Ang iyang kamang gihatagon makahimo natong mapaubsanon
Magbanggiatagon usab kita karon sa ato mga pag-ampo alang sa uban agig tubag ngadto sa Ginoo nga makanunayong nagahatag kanato sa atong mga gikinahanglan. Muingon kita, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa tanang katawhan sa Dios, nga mahinangpon kitang mudawat sa mga buhat sa gugma o pagpangalagad nga gipadangat sa simbahan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang niya itong nagdumala sa atong nasod, nga makaangkon na sila sa grasya, nga sarang makapauswag sa atong ekonomiya. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga. Alang niya itong nag-antos sa nagalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan og kahupayan diya ni Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hukom sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa pagkaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magbalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo sa paglaom isip mga binunyagan. Mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, na babayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga nangamatay, na may uban na sila kay Kristo, ug sa tanang mga satos, mga muyo kita sa Ginoo. Labang manggihatagong Ginoo, dawata ang mga pag-ampo niining katilingban nga nagahalad sa ilang kaugalingon uban sa labing halangdong pari imong pinalanggang anak nagapuyo nagahari hangtod sa kahangturan. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo, ano ako ang inyong sakripisyo. Dawato unta sa Dios nga Amahan, ang makakagahom sa tanan. Daton ka sa Ginoong sakripisyo, ikan sa mga panginoon. Alang sa pagdahig paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapusanan sa tibok niyang santos na simbahan. Mag-aampo kita. O Diyos nga maluluyon, dinhi nining Eucharistia, gisangyaw na mo ang kamatayon sa Ginoo. Dawata ang mga gasang among gihalad, ug tabangi kami, pagsunod kaniya, uban sa gugma. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kanini, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Diyos nga tunay ug makagagaho sa tanan, angay ug matarong gayon, nga magapasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dakit. Pinaagi ni sa Kristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus, ug giluwas kami niya gikan sa kamatayong dayon. Ug sa iyang pagkabanhaw mihatag siya kanamo sa kinabuhing way katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa uban sa mga anghel mga santo sa langit, na nagasangyaw kami sa imong himaya, sa way hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos ipadala
ang imong espiritu aron pagsantos nini mga gasa aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niining adto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan ala kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kani pag-usap. Mihatag niining adto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ug Panginoon kamong nga tanan gikan niini kay kini mang kalis sa akong dugo sa bago ug tunay nga kasabutan ang dugo ngay ula alang kanini ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami nga giisip, nga angayan nga moatubang o moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawas sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, pulito among obispo sa tanang mga paro. Hinumdumi usabang among mga igsoon nga nangamatay. Malaong mo nga babanhaw sila. O ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Gad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himuha kami angayan nga makaamdi sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria inahang nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman kanunay sa imong kabubuton latas sa katuigan. Ubang kanila amo ikaw nga dayigon, ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya ubang kaniya ug diha kaniya dihatag nga na kaniyong makagahong nga mahal diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungo ug himaya hangtod sa kahangturan.
luyo sa atong kawadon ug kalisod. Dili kita mabalaka, musalig kita sa langit. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikhay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, na gayong ka sa iyong mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa mo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubutan. Atay kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Nausab kanimo. Araw, ito pagkita atong panag-inig sa una.
Inimawang kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mopalawat kanimo. Apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas sa dugo ni Kristo mag-aabing kanato alang sa kinabuhian dali. Amen. Espirituhanong Komunyon. Jesus ko, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa ngatanan, ug nangandoy ako sa pagkalawat kanimo sulod sa akong kalag. Sanglit ni ining yugtua, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramentohanon. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espirituhanon. Gakson ko ikaw nga daw ania ka na uban kanako, ug gihiusa ko ang akong tibuok kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. And you know when I sit and when I stand.
Palihog manindog. Magampo kita. O Ginoo, nagapasalamat kami kanimo tungod sa kalanon nga imong gihatag kanamo. Pinagi sa imong espiritu, basko ka dinhi kanamo ang imong kinabuhi. Ug himo ang nga makanunayon kami pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod alang sa orasyo imperata. Maluluyon og mapuanguron nga amahan, ania kami nangaliyo po sa imong panabang nga maproteksyonan kami batok sa sakit nga COVID-19 nga nakapabalaka og misakmit sa daghang kinabuhi. Kami naghangyo kanimo uban sa dako mong gugma nga ibayaw mo ang imong balaang mga kamot pagwagtang sa sakit ug kamatay. Liguna nga among pagtuo o paglaom. Nagampo kami nga imong giyahan ang mga eksperto sa medisina nga makaplagan na ang tambal aron muhunong ang pagkuyanap niini. Nagpasalamat kami kanimo sa bakuna nga namugna pinaagi sa pagiya sa balaan mong kamot. Bendisyon ni ang mga bakuna nga gamiton aron matapos na kining epidemya sa among nasod. Magampo sab kami sa mga nag-alagad sa masakiton, inubanan sa ilang kahanas ug kaluoy. Ug usab mahatagan sila sa kahimsog sa panlawas ug hunahuna. Kaligon sa ilang panaad ug labaw sa tanan, ipahilayo sila sa maong sakit. Magampo kami alang sa mga gisakit nga unta mahibalik na ang ilang kahimsog ug maproteksyonan ang nag-alagad sa masakiton ug ang pahulay nga dayon alang sa tanang mga nangamatay. Hatagi kami sa grasya niining panahon sa pagsulay, pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan, ug pagtabang niadtong nanginahanglan, nga unta pinagi nining pandemya, ang pagpakabana o pagtabang niadtong nanginahanglan, ang pagkahimo ngadto sa tagsa-tagsa mauunta ang mugiya, pagdulong sa kausaban ug pagkabalaan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong bugtong anak nga buhi ug hari uban kanimo. Diha sa panigiusa sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kangturan. Amen. Nangaliya kami sa imong proteksyon o balanginahan sa Dios. Ayaw ikaw kanamo ang among pagampo ug panginahanglan. Ipahilayo kami kanunay sa mga katalagman ug nang pagmahimayaon ug balaang Birhen Maria. Amen. Maria, dalangpan sa masakiton, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calunsot, San Nicolas de Tolentino. Palihog manlingkod sa Diyos tayong pahitag. Ang mga sunang in charge karong sunod Domingo, November 14, 2021, 7 p.m. Mass, Zone 6 and Lectors Group, 6 a.m. Mass, Zone 7 and CFD, 8 a.m. Mass, Zone 8 and Our Lady of Lourdes, 5 p.m. Mass, Zone 9 and MBG, 7 p.m. Mass, Zone 10 and MPHRM, Lector Group D. Church donations for the period of October 31 to November 6 to 2021, Gwyn Gale Grace, 2,000 pesos, Lugan, 2,000 pesos, Generica Drugstore, 1,500, Anonymous, 500, ug Anonymous, 350 pesos. Ipahibalo ang tanang presidente sa kapilya, zona o religious organizations ug movement nga walay PPC Assembly karon November 7, 2021 kay conflict sa church activities. Himuon ang PPC Assembly karong November 14, 2021. Hinaot ato kining hinumduman. Daghang salamat nagpahibalo PPC Core Group. Palihog manindo. Ang Ginoo manaa kanino. Kamanalangin ka ang Diyos nga makagahom sa tanang amahan, ang anak o Espiritu Santo. Tapos na ang misa na iyong kalinaw,
ug gugma ni Kristo.